Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Hey, what's up? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding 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 ding. Galing niya. It's so one. Ano ba? Shout out kay Gabu. Tingnan. Nakakagaw-gabo. Ano? Ang sa trip ni Mukol. Asa nanasos. Nakul. Nga nang gibuhat to mong bili. Di. Tara nga. Hano na di. Nakul. Wala na masana bato. Giatay. Oh, nakita ka Nachin, shout out kay Cardo. Wala ka kajoy. Mag-garden ako na mag-garden. Makadepress ang probinsyano. Naka lulunu. Istorya. Naiyak ka galing. Si Lulu. Nachin, shout out sa ABS-CBN. Kala ka sa nabutang. Salot na anak pa. Kalunu. Kanta si Lolo. Kapit na. Ay, si Lolo. Maato na, memek. Wato na Meg. Asa mo ka wato Meg? Diba? Kapit Nakana ko Lolo no. na ang si Lolo. Nakana ka Lolo no. Nakana ka Lolo no. Pagod. Nakana ka Lolo no. Pagod sa lolo. Ay, kinalolo. Nakana ko Lolo no. Ay, Nachin, ingana dyan ang sakit sa mga dato. Masakit na nadako. Ina. Ay, Nachin, walay kasing-kasing. Ina, walay kasing... Nasaksakin. Pabuyagan. Ay, na. Ay, Nachin, murag di ingon na to. Diyo na. Giko. Sige, ooy. Milubo. Ay, na. Mama Mick. And I thank you. Cinco. Simpade. Simpada. Chin pahadulo na pala siya. Chin pada. Hey, asa tanane tawag ka na siya nawa sa nunaw na buntot. Sana sintang daw. Sing alinginaw. Minaw. Sing aling minaw. Ina, atsoy, abunay! Asoy, abunay. Ina, shout out kay Ate Nech. Naakala. Sige na. Shout out kay Ate Nech. Soan. Shoot. Sano? Shout out kay Tita Gina. Soan ka tita doon. Mm.